guys, natakaroon sa motocross diri sa Claveria sa Miss Oriental. Mananaw ta ato ta mapaduol na Explosive Enduro Intermediate Pro. Dato tayo babaw. Aman mo agi diara tilid ta sulok ni guys kay kan motocross ni karon. Medyo taas si Makmak ang kauban. Guys, nami diri sa ibabaw. Ito may gikan kanya. No idea ko sa motocross guys, pero malingaw nakatanaw ba sa mga motor nga mga nag-showdown. Suporta ta karon diri sa mga local nga pan motocross riders. Oh, gamay guys. Nag-warm up pagyapon sila. Ano man, na-injury dito. Warm up pa lang gani. Bago lagi sila kasugod guys. Nauta. Masyadong tapos dito. Hindi apa.
Balhin ta dre guys. Dali ta kay para. Expert kailangan ko diri awan. Ano siya ka-expert ba yan? Ang dalan daw. Distract mo. Puro na kaderya ang nagdula. Okay, last na po ya. Ete. Awa na din.
Asukal. Wala kayo, nag-local ako na nili. Kasi balik-balik na tingog ko, local man ako. Nakay, balik ko na local. Kani no, nasa konti na ni, kang pandisal. Dito na punta mangita og space ha? Indoro na? Sure ba? Direta.
Kotse pangalan niya na. Oh, grabe mo ano. Dahil yung kaigbiya. Murag mga buyog ang tingog sa motor na. Aray, aray. Nagya pila to lato. Di mo wala. Mas kusog pag sound sa motor. Busy kayo karon dire guys.